Personal nga gitambungan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 56th araw ng Davao del Sur ni atong Sabado. Gipangunahan sab sa Pangulo ang pag-abli sa usa ka segment sa Davao City Coastal Road ug ang pagpirma sa loan agreement alang sa Davao Public Transport Modernization Project. Ani ang report ni Argil Relator. Unang mitambong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Davao del Sur Coliseum sa Digos City, isip guest of honor sa pagsaulog sa 56th araw ng Davao del Sur adlong Sabado. Sa mensahe sa Pangulo, gipasidunggan niini ang opisyal ug residente sa Davao del Sur sa pagkapot sa kalambuan sa probinsya. Giilasab sa Pangulo nga nahimong pinakaunang probinsya sa Davao Region nga gideklarang insurgency-free. Let us give everyone a big round of applause for 56 years. Let me acknowledge that this is the first province in the Davao region to be declared insurgency-free, and for doing your best to continue to maintain that status right up to this day. Gihatagan sab og gibugaton sa Pangulo ang pagpaningkamot sa provincial government sa pagpalambo sa healthcare system ug ang pagpatuman og digitalization ug pag-streamline sa mga proseso sa gobyerno. Gipangunahan sab sa Pangulo ang pag-abli sa Bago Playa Times Beach section sa Davao Coastal Road. Kabahin kini sa kinatibuk-ang 17 kilometers nga coastal road. Gilaumang masolusyonan niini ang problema sa trapiko kung asa ang travel time gikan Turil paingon sa sentro sa syudad mamahimo na lang nga 35 to 45 minutes gikan sa usa ka oras. Kauban sab sa Pangulo sila Vice President Sara Duterte ug Senator Amy Marcos. We expect this already to provide some relief to Mindanao, especially those with access to downtown Davao. This will help in transporting goods in and out of the city, making access to basic necessities easier for communities, for businesses, and for consumers. Gipasalamatan sa Pangulo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sanglit ilawom sa iyang administrasyon gisugdan ang proyekto niadtong 2017 nga kabahin sa Philippine High Standard Highway Network. Gilaom ang hingpit nga matapos ang Davao Coastal Road sa tuig 2025. Gipirmahan sab ni Pangulong Marcos ang 52 billion pesos nga loan agreement tali Department of Finance ug Asian Development Bank alang sa Davao Public Transport Modernization Project sa Davao City. Tumong sa proyekto nga mahatagan og dekalidad nga bus-based transportation ang syudad. As it opens its doors to visitors and investors, the city will be rewarded with increased business opportunities. Increased commercial activities necessarily bring more people, which means more vehicles on the streets, busier roads, and hence heavier traffic. It is therefore the right time to commence this project. Ana sa kapin 1,100 ka buses ang gilaumang makuha gikan sa maong proyekto nga milaraw sa pagmodernize sa public transportation system sa syudad. Mipasalig sab ang Pangulo og tabang alang sa mga driver operator inig mahuman ang proyekto sa 2025. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.